Hi, ako di ay si Abby Banwag, usa ko ka licensed clinical psychologist and licensed psychometrician. Recently lang nakakita na sab kog mga pictures and videos nga may kalabutan sa self-harm and suicide nga gina-share sa social media. Wala ko kabalo sa ilang rason nganong ilang kining ginabuhat, posible nga ganahan lang pud kayo sila nga naay mo react sa ilang post, may mo heart, may mo like, or posible lang pud nga ganahan lang pud sila nga i-share ang maong balita. Apan kabalo ba ka kung ngano ang mga mental health advocates and mental health professionals sa mapananalitan sa psychology, psychiatry, psychometrician, or even guidance counselors, pubadlong yun sila kung ando na sila makitaan nga mga kaila nga ga-share o mga sama niini nga mga pictures and videos sa social media. Ang rason mao kini. But before that, ato unang isgutan ang pinaka-common o leading factor nga naguna sa suicide, ang depression. Pan ako nang klarohon na dili tanan dunay depression mo resort to suicide. Gani, mas daghan pa ang dunay depression nga naka-recover, functional, or even maayo kaayo ang ilang kinabuhi karon. Matod sa mga eksperto, dunay tulo ka factors nganong magka-depression ang usa ka tawo. Mao kana ang biological, psychological, and social factors. Arita sa biological. Ang pinaka-common sa biological mao ang kining gitawag nato nga genetic factor. O namana nimo, posible namana nimo ang depression sa imong sa imong ginikanan. Aritang psychological factor. Sa psychological factors, ang pinaka-common niini mao ang trauma or kanang adverse childhood experience o kanang duna kay experience pagkabata nga ikaw abuso verbally, physically, or sexually. Ang ikatulo nga hinungdan nga posible magka-depression ang usa ka tawo gitawag og social factor. Ang pinaka-common sa social factor mao kana siyang financial struggles o kanang panagbuwag sa relasyon o sa usa ka relasyon. Kining tulo nga akong gihisgutan base sa biopsychosocial model, mo kini ang matawag nato nga hinungdan o predisposing factor o mga butang nga naghatag og risgo sa usa ka tawo nga siya magka-depresyon. Nya, nganong delikado man ang pag-share o video nga dunay kalabutan sa suicide and self-harm sa social media. Kung hisgutan nato ang biological factors sama sa genetic predisposition, kini sila katong pagmana no sa depression, dili man dayon kini mo gawas. Dili dayon ni siya basta automatic mo gawas nga magka-depression dayon ka bisan pa nakuha nimo sa imong pamilya. Magkinahanglan kini og gitawag nga trigger aron makagawas, o ang tawag niini sa biopsychosocial model ang precipitating factor. Ang imong pag-share o video and pictures sa social media, mahulog kinig precipitating factor, mahulog kinig trigger, mahulog kinig yawi nga maabli ang depression o magka-depression na noon ang maong tao. So, sa laktod nga pagkasulti, mura kag naka-contribute no sa iyang depression or even sa pagkawala sa iyang kinabuhi. Busa, kung usa ka sa mga naminaw karon, tabangi kaming mga mental health professionals sa pag-educate no sa public and uban nimi no sa paningkamot nga maputol kining gitawag pod sa biopsychosocial model nga perpetuating factor ang mga hinungdan nga magpadayon ang depression tungod kay sige sila kakitag mga pictures and videos sa social media sama niini. So gihangyo tika na mahimo kang protective factor sa mga wounded people. Palihog kog share niining video, sayod ko walay mo heart, wala kayo mo like, wa kay mo react niini sama sa uban, pero one thing nga akong masiguro, duna kay kinabuhi nga maluwas niini. Ang pingi mo mental health, ang pingi mong kagalingon, ayaw kalimot, dasig lang, laom lang, kay adunay paglaom. Daghang salamat sa pagpaminaw.
Bye!